Mana? Ako lang ani nga magandang tao ano kaya nang i-ubang na itong kasabot kani ang ato importante karon na masaktan sa mga tao o kaning kalibutan ihimong sa Diyos na sama sa drama. Jadi, kanatong banan buong kalibutan may gabi para sa Pilipinas. Ngayong gabi diha sa Maryland, Cardinal Ambrosio Rizani, uban sa iyang asawa, sa iyang anak, mga anak niya. Kumusta kamong tanan diha sa Amerika? Ay makita man kita sa tibuok nga kalibutan tungod sa Facebook o dili sa Pilipinas may gabi ka natong tanan sa tanan nato nga mga kababayan Pilipino nga nakaroon diha sa abroad may gabi kaninyong tanan o sa mga suki na tutig paminaw mga regular viewers din sa Facebook na ayon gabi kanatong tanan. Lugang lang nako gamay ka pasabot ang tuyo ani nga masabtan ninyo nga kaning kalibutan dili mutho ang mga panghitabo. Ang tanang panghitabo sa kalibutan, pagbuot sa Diyos ang tanan. Kung yun ganita nga, pagbuot sa Diyos ang tanan, sa ato pa, giplano sa Diyos kay pagbuot man, whether bad and good, giplano sa Diyos ng tanan. Wala ituyo nga masabtan sa tibuok nga Pilipinas, labi na sa mga Pilipino nga kaning kalibutan, gihimo kani sa Dios nga sama sa usa ka drama. Kung atong tanawon kanang usa ka pelikula nga nindot kayong pelikula atong makita diha ang tanan nga mga panghitabo sa pelikula. Dunay aktor o dunay kontrabida. Kaning tanan nga atong gilantaw sa pelikula, dunay direktor nga nagmugna o nagama sa istorya sa tanan nga panghitabo sa sulod sa pelikula nga atong gilantaw. Pareho ani ang kalibutan. Mao ni ang dapat nga masabtan una sa tanan sa mga tao. Aron nga makasabot kita sa gisaad nga pagkabanhaw sa mga tao. Kay ang Dios nagsaad og pagkabanhaw nato. Wala itugan sa Ginoo unsa nang tuiga unsang religiuma sa kalibutan. Igulang sa diha nga sa katapusang adlaw magbanhaw siya nato. Matod pa sa panagna sa propeta si Usyas 6:2 gitagna niya nga sa ikatulong adlaw kita pagabanhaw niya. Kung dili ni masabtan natong mga tao
kaning kalibutan dili ni masabtan, dili pod ta makasabot sa pagkabanhaw. Kung dili ta kasabot sa pagkabanhaw, dili ta kaapil sa pagkabanhaw. Kaya wa man ta kasabot. Kung dili ta kaapil sa pagkabanhaw, dili ta apil sa saan ni Kristo diha sa Pinadayang Kapitulo 20, versikulo 6. Nag-ingon, bulahan o balaan ng tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga tao nga ingon niini ang ikaduhang kamatayon, wanay gahom sa pagbuot kanila. Inunua, mahimo silang mga saserdote sa Diyos ug ni Kristo, o magahari sila sa 1,000 ka tuig. Kanang giingon diha nga ambit, apil, mo na meaning ana, makaapil. Bulahan o balan ang tao nga makaapil, makaambit. Kaya di man ka matawag nga nakaambit o nakaapil. No? Bisan prema ng example na to, dunay gaaway nito. Wala kay apil, pero ni ambit man ka, di na apil da. Ina na ang forma. So din hina to masabtan kani dieng mabanhaw kadto ra makaapil. Karon unsa man nato pag-apil? Wa ta kahibalo kung unsay tinuod aning kalibutan. Unsa na to pag-apil kung kita mismo wa ta kasabot aning kalibutan. Sa kumon gyud nga huna-huna sa mga tao mahitungod sa pagkabanhaw, sa kumon ha, kumon. Kung natong hisgutan ang pagkabanhaw, una nilang hatagan o interpretasyon o basihan sa panabot. Nga mo'y hinungdan sa ilang pagtuo, bahin na anang huna-huna. Nga kaning pagkabanhaw, pagadawaton kani sa mga tao, human ang tao mamatay ang iyang lawas. Kay diha sa unang kamatayon o ikaduhang kamatayon nga gisgutan sa kasulatan, ang unang kamatayon nga gihuna-huna sa kumon gyud mauman ang pagkabugto sa gininhawa sa tao, maunay unang kamatayon sa kumon nga tinuohan. Ang ilang una-una, ang unang kamatayon, kanang pagkabugto sa gininhawa, nunay unang kamatayon. Ang ikaduha, punong kamatayon sa tao, kanang isugba na ka sa dagat-dagatang apoy. Kanang gitawag og naglumiyab nga apoy. Kanang gitawag nila og impierno. Nga ato makita ka na karon sa mga Facebook, sa YouTube, na sila'y gigama nga usa ka pananglitan nga kanang kalayo, gaulbo ng kalayo, gaulbo niya mga tao dito na nasunog nga mga plastic na nasunog na niya tuwa dito tao nga bistig iton kayo nasutana pong itom na napandong itom gadalang kawip na maragulang ito gitawag nila muliton ug mao na gitawag nila nga impierno nga mao kuno na ang ikaduhang kamatayon. Ug ang unang kamatayon mao ang pagkabugto sa ginhawa sa tao. Unang kamatayon na nila ha, nila dili nako nila kay dili na mo akong gituohan ug dili na mo ay interpretasyon nako. Ug kani akong pasundayan ninyo, kani akong gitugan ninyo, dili ni interpretasyon. Mao ni ang tinuod nga kahulugan nga Diyos ko'y gasulti ani dito sa pag-eskwela nako sa spiritual division. Siya mo'y ga-istorya anak. Samtang siya ga-istorya,
namina ko siyang istorya, pag mata na ko, ang iyang sulti, nitapot rin kong utok. Maong nga, dili na interpretasyon. Ngayon nga ni kag-interpretasyon, nag-interpret na nimo, na, siguro kag-interpreta. Pwede nga self-study, pwede po nga diktasyon, minana. Karon, mao nga kanang gitawag og pagkabanhaw sa common ana nga gituohan sa mga tao, maangkon ka na human nga ang tao namatay. Pinangitan ka ng mga nasa sementeryo, no? Matuna nga matay na. Muna'y mudawat o pagkabanhaw. Muna'y ilang ituuhan. Mao nga, kung mao na, sa ito pa, muguwa na itong istorya nga walay tao ng gamot aning kalibutan na. Kaya ang sunod anang istorya ha, sunod anang nga pagtuo, ang kalibutan mahanaw. No? Will be passed away. Matunaw ni, masunog ni, sunugon. Dayon, ibase na sa gisulti sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro, Kapitulo 3, Versikulo 10. Na, nga gitagana alang sa adlaw sa panudya. Mao nga, santo plento dito sa una-una sa tao nga inigabot na sa adlaw sa paghukom kaning kalibutan na nga atong gipuy-an karon, mahanaw ni sunugon sa kalayo. Ug ang tanang mga butang dinhi mga tunaw, walay niya sa kalibutan nga dili matunaw. Unya ang mga tao nga nangamatay nasakop sa ilang tinuohan, nananglitan Iglesia ni Kristo mag-interpret na, maura to'y mukuyog ni Kristo o banhaw. Anang Katoliko, Sabadista, ini Protestante, wato'y labot sa Iglesia ni Kristo. Kung sila mo'y mag-istorya na. Kung ang Sabadista po'y maistorya ho nga ni, pagbalik anang panahon na, sila na po'y mukuyog ni Kristo sa kanito sa langit. Kanang Katoliko, dili kakuyog. Kanang mga born again, dili kakuyog. Si Kibuloy, dili kakuyog nila. Si Soriano, Anheng, dili kakuyog. Basta ilang mga pundok, mga iglesia ni Manalo, di po kakuyog. Kaya sa ila, puro saging sila sa Badista, manaka dito, kauban ni Kristo. Kung Katoliko po, mga imong kaistoryahon, adi po lang apel ng mga Protestante. Katong mga born again, dito sila maluwas, kaya di na po sila tinungkol ni Kristo. Kuno, katupong mga Sabadista, asa mo? Kaya misugot pa na sila nga ang Sabadista po maluwas, hindi na sila magdebate. Kaya matuo man ang musugot man ang Katoliko nga maluwas ang Sabadista. Amo nang, di na pa magdebate. Na kaya di man musugot ang Katoliko nga ang Sabadista maluwas. O nga ang Sabadista, di po musugot nga ang Katoliko maluwas. Di ba tigid sila? Muna yung hitabo na, muna yung hitabo. Muna nga, kumbaga, si Kristo pag anis kalibutan, doon ay selected. Wala na mag-base o binuhatan mo. Wala na mag-base sa imong pagkamatarong. Wala na mag-base kung matarong ka o buutan kang tao o kung sa'y nahimo ni mong matarong. Ang importante nga nabilong ka sa ilang tinuuan. Luwas ka. Bahala na dihapon sa ka dito. Kung sa pa ka nga klasis tao dito, basta nabilong ka silang tinuuan, luwas ka. Kaya ilan na lagi pundok nilo sa ka dito sa langit. Wala na ito'y labot ng uban. Mao nga, ang sunod na ng huna-huna, doon na dahil imperno nga gitawag ikaduhang kamatayon, nga dito isumpa itong mga tao dito na inon o kaning lupig pega, sumpag bakit? Kunya, hingan lang nila ito ikaduhang kamatayon. Kunya, kaya di man po mamatay. Di hapon ikaduhang kamatayon, kaya naingon na mag-plastic. Sumala sa ilang palabas, malanay, malanay. Muul po na po nagkalayo, mahimo na pong forma siya tao balik, malanay na po. O niya, kay ingon na dito nga,
dito wala na ikuan, wala yung katapusan ang ilang kasakit. Dili ko namatay. Dapat dito hingan lagi ka doon kamatayon, hindi man namatay dito. Everlasting life yapon to, pero sakit lang ito as impierno gilangoy-langoy sa kalayo. Loki pa'y bulkan himo to nga pulo ka buok. Grabe pagkainitan yun. Muna nga diris kalibutan ang sangyawan na ingon dayon. Brad, sister, brother, nasiguro ba nimo ang imong kaluwasan mintras buhi pa ka? Nasiguro ba nimo ang imong kaluwasan nga hindi ka matay nimo mahilangit ka? No na yung mga pangutana na yun diha. No? Nasiguro na ba nimo, brother, sister, ang imong kaluwasan karon? Kung pananglit mamatay ka ugma, mahilangit na baka ang imong kalag. Ya, ang iyara kung kalag mahilangit, di ba putong namatay? Monay dako kayong istorya honon kay ang mahilangit dili man tong namatay. Ang kalag man atong namatay. Kay sa ilang interpretasyon na po, diyan na punta magbigay kay lahi ang lawas, lahi ang tao, lahi ang kalag. Ngano man po, si Kristo magugpoy kasulti. Matthew 10:28, so ayaw kahadlok ang mga nagapatay sa lawas, apan dili aral makapatay sa kalag. Mao hinuoy kahadlok ninyo ang makapatay sa lawas o kalag dito sa impierno. Di ang hunahuna dahil ani lahi gid ang lawas, lahi ang kalag. So kung kaning lawas mo ni ang tao dunay kalag. So klaro ka istorya, ang kalag dili tao. Ha, di ba niya? Ang kalag dili tao. Yung nila ko ani pag hatag o diagram. Pananglitan kani siya tao ni. Anak. Alam mo rin siya paki, basta kay naman isabot na, no? Basta kani siya tao. Tao ni. Tunay tao. Kunyan ka ni, tuloy kung nagpareha niya po na ni. Nana. Ang hapon. Lang po na ako. Malahing kurma. Kani, tunay ka lang. Kalag ni, anong tao? So kung kaning tao, wala na ito niyong si kaipas. O di ba, wala na niyong si, para lamig kayo, wala na niyong si Johnny. No? Wala na ito niyong, hindi madali-dali ni, Juan, Pedro. No? Iniskwila ni Israel, sige, wala na ito niyong si Juan. Okay. So, kani si Kalag, dili ini si Juan. Ang tawag kani, kalag ni Juan. O na siya istorya niya. Ngunay ito ang pagdoon. Para makasabutan na mas dali na ito sabton. Karon kani si Juan, pastor. Kung di pa taha, pare. Nagpare ni si Juan. Diba, usa sa mga evangelikal. Sa itong bakanin kalag niya nga, kalag ni Juan. Si pastor o si pare. Namatay man si Juan, ako pa si pastor. Pastor Juan. Matod pa sa ilang sangyaw, sa ilang pagtuo, ilang doktrina nga, kinahanglan sa tangbuhi pa ang tao, makasiguro siya na siya luwas na. Kay aron, inikamatay niya ang iyang kalag ngadto sa langit. Kinsay ngadto sa langit? Ang kalag. Busa, kung imo ni siyang santo, nato ni taga-una-una, kanyang kalag na ni Juan, na pastor, di ba pare, di ba CFD, no? Namatay man ni ang Juan, ha? Ang iyang kalag niya ito sa langit. So, ang naluwas, ang resulta, ang kalag na ni Juan.
Dili si Juan. No? Nakuha ninyo? Kalag. Ang yatos langit, isa kas langit, iuban sa Ginoo, ang kalag niya. Pero si Juan, okay, lahit ang kalag, lahit ng tao. Ha? Okay, kamo kuno dere. Lahi ang kalag, lahi ng tao. So magbulag hindi sila. Kay ang kalag, di man malaglag. Di man mapatay sa tao. Ingon si Kristo Jesus, ayaw kahadluki ang nagapatay sa lawas. Apan dili makalaglag sa kalag. So kung kaning lawas, tao, ay mao na ilang interpretasyon na yun. Sa ilang pagtuon, paghilma katuig, tagunom katuig, niya, panghambog pa, pulo katuig, 12 katuig. Until now, tuloy-tuloy ang study, abot ng 20, 40 katuig. Pero ay kausaban nga, anong lawas o tao sa lagyon? O niya kaning kalang, ni kalang kaning tao. Ingon si Kristo Jesus, ayaw kahadluki ang nagapatay sa lawas, pero dili kalaglag sa kalag. So, managlahi ang kalag o lawas, which is tao. O muna ilang itutukan. Therefore, kapag ang tao namatay, yung kalag dili mamatay. Gawas kung gani isubas si Berno. Muna na yung tungtuan na yung interpretasyon, makita na din natin dito silang movie, silang palabas, nga naidako kayong kalayo nga naingog laba sa bulkan, kunya tuwa dito gipangsugba, no to ginanlag mga kalag nga purma gyapon mga tao, pero tuwa na gisugba na dito sa impierno. Mao na to'y kalag. Karon katupong ilahang nailangit na po dito. Kuyaw kayo kay tuwa si katulong langit o sa tunahan sa bitoon. Tuwa dito. Pirting mo buha sa iyong tag. Di ito mahimog wala yung titik. No? Tanawa na ko sa ilahang kuana, ilahang event. Di ba? Huwag niya pagkain ka na. Ano naman? Kanal. Kapaho may mananaway ng to ni kape. Jangan ini, beli ini, murni. Ano kanilang paminaw? Ano sana to? Yung tanawon dito, ang kalag na dautan, ang kalag sa tao na matay na dautan, tuwa sa impierno na labaw pas laba. Malusaw, di mo kurma na puntawa. Na kayo, murag ka ng latik, bitaw? Murag latik ba, no? O, mapurmang tao na murag terminator ba? Ay, mapurma na pura na. Luwin istaman. Dayon, pagkahuman na mapurma na po ka dito tao, malamay na po na. Murag tingga, bitaw? Kunya, kanto mga kalag sa taong buutan na namatay, yahay kayo. Tuwa barug-barug dito sa sa trono. Kating makuha kayang trono. Ay, di yun mahimog may arkitek ba? Tanawan ko na ilang trono ko nga isapang panganon. Nya, akagwapuha kayo. Nya, bulawan. Lang po ng Diyos may arkitek dito hago. Di na, di architecture dito. No? May mga engineer. May designer. Pero wala di-update ko sa engineer dito kasi gihulman ko ito sa Ginoo na. Murag magic pa, nada kay wala kay posible sa Diyos. Karon, tuwa dito itong mga nalawas na mga kalag. Tuwa dito itong mga nalawas na mga kalag na murag mga panganupod. Kunya, ato na yung tagangin na nasyon. Sulod sa walay katapusang libo nga to mura to ilang trabaho dito. Ha? Adili, bawal na maglingkod dito. Bakit ako ang naglingkod? Di ba wala? Puro sulit ka tindo. Ang Ginoo rin nalingkod. Gatubang ko ng mga kalang sa mga naong lantaw.
Sulod sa walay katapusang libo nga tuig, mura to imong trabaho nito. Mura to ilang trabaho. Unya kay, way kwarta to, bawal lang nga dito. Oh. No? May sunay. Oh, wala kay pamilya dito. Wa kay asawa, wa kay anak, wa kay igsoon, wa kay parente, way amahan, way inahan. Dayon, mura to. Way katapusan. Way ka nanay mo. Awal na ang nanay. Way nanay, hindi na kung mga on di mainon. Ano ba man yung ma-imagine nila, no? Ang ilang imagine, katurang na nindot kayo sa starting. Pero kung musuroy ka, pinakagwapo kayong syudad, mupuyong ka niya sa katuig, sumarapya ka. O niya, anak ka ng iyong anak, usak ka. Dili maisip ang libo nga. Mura na ka galong tao dito, di na ka mga tao eh. Galong tao na ka anak, nagatutok na mga panganon. O niya, wako na ba na sulti-sulti, bawal ang katawa dito. Kanina nga nanay, hindi pwede mo katawa. Kinahanglan seryoso ka dito. Oh, panaw ka na. Way ni ay. No? Ano man na? Unya, ang imo pong igsoon, kaya daot hantaw po si Pedro. Mahimong kuan, mahimong puro magtao, palusaw na po, naingog ka na bitang laki. So, karon ani na dahil ta dire. Atong hatagan ko ni og pananaw. Imani ha, ang tao ug ang kalag dili managsama. Sa ilang interpretasyon dili sa ako. Dili na sa ako, sa ilang interpretasyon, sa ilang pagtuo. Ang tao ug ang kalag dili managsama. Sa laktong na pagkasulti, wala din tao na luwas dito sa langit. Puros na dito ka lang. O katupunto sa interno, dili po ito mga tao. Mga kalaktos mga tao na namatay na makasasala. Kuha ninyo, mga ganyan, di na sila mga o, di na manginom, kaya di na po mga tao. Kalag na lang ito sila. Luka daw. No? Mga kalag na lang ito dito. Di na ito mga tao. Karon, resulta, ang pastor kay tao man, 50 katuig niyang pastor, hasta ang pari 50 katuig, pagkamatay, wali na kinabang si pastor o si pare. Kisay na kinabang, ang iyang kalag, pero siya ambot, asa padong. Kaya naman, anong tao mo na si Juan, na nagpastor o nagpare? Kunya, kamatay ni Juan, ang iyang magkalag, yan sa langit, o di ba na impirno? Wala niyo? O may ibang si Juan ang halangit. Ang kalag ni Juan ang hilangit. Pero si Juan ang hilangit. So, di mo doon, sa laktong na pagkasulti, why kapuslanan ang pagpastor ni Juan? O ang pagpari ni Juan ng 50 katuig. Kaya nga naman, siya kapahimulos sa iyang pag-antos sulod sa 50 katuig. Kinsay ni himulos? Ang iyang kalag. Unya kaya di man lagi naman nagsama. Lahi man ang kalag, lahi ng tao. So wala di tao na luwas. Puros na kalag kung ito dito sa langit. Correct ka na? Correct ka na? Kung langit na tuwa dito ang hospital, correct pa ka na, no? At kung masahon ang pinadayag, dunay dili maisip na panon na nagdistig maputi gikan sa nagkalain-lain mga nason nga nag-alagad sa tubangan sa Diyos, sa templo. Ingon din siya, ang mga hari sa nasod, mga hari ha sa nasod, na nagdala sa ilang himaya diha sa iyang tubangan.
Kana ganing himaya, mga panalangin, mga gasa, unay himaya, mga bahandi nga mga gasa. Karon unsa man gyud modawat og kaluwasan ganing pagkabanhaw, mo ni atong dapat nato nga masabtan Unsa man gyud modawat og pagkabanhaw, kana bagyong mga tawhana, kana mga kalak, mani o kini kita ang modawat ng pagkabanhaw. So diha nato na dako kayong istoryahonon. Una nato para makahibalo ta ug unsa gyud tinuod nga banhawon sa Dios. Para asa ning pagkabanhaw, una nato sabton dapat makasakutan unsa ang kalibutan. Unsa maning kalibutan? Unsa na siya? Unsa maning? Unsa may gihimo sa Dios ang kalibutan? Kaliban tanang panghitabo sa kalibutan, butho ra. O giplano daan sa Dios ang tanan. Asa may ato adiha, muto asa may tuntuhuan, butho nga panghitabo o giplano na daan. Sa to pa kung mututa nga ang kalibutan, ang tanang panghitabo sa kalibutan, giplano na daan. Buti pasabot nito ka nga scripted na. No? Scripted ang panghitabo. Scripted ng kalibutan. So kung scripted ni, unsa may kalihukan sa kalibutan, unsa may inyong nasabtan sa kalihukan sa kalibutan, kung scripted. Sama sa usa ka drama. Mao nga ato din istoryahon ang panahon ni Abraham. Wala man ni madrama dito ni Adan. Kaya nakasala man to. Wala ni madrama dito. Wala po ni madrama ni Noe. Dito ni madrama ni Abraham. Do you believe? Nga nadrama ni Abraham dito sa Diyos? Ngano man? Ngano totoo man mo sa may inyong concrete evidence? Kay nisaad ang Diyos nga kaning kaliwatan ni Abraham mahimong dumuluong sa nasod nga dili ila. No? Sa diha nga si Abraham nangayong ilhanan sa Diyos, kung unsa ang ilhanan nga maangkon niya kung matuman katong gisulti sa Ginoo nga ipakatao ang iyang kaliwatan mahimong sama sa akong sayuta, ang iyang kaliwatan mahimong sama sa bituon sa langit, ug mapanag-iya niya ang tibuok Kanaan nangayo sa ilhanan. Unya ang Dios nangayo aw nisugo kang Abraham nga mukuha og usa ka nating baka 3 ka tuig, na diha ko ni mapasa. O kanding 3 ka tuig nga bayi puro, bayi ang baka, bayi ang kanding. Dayon man tukmo o kuyabog sa salapati. Iyang gipikas ang baka ug giakob niya, ang kanding gipikas ug giakob, kani wala pikasa. Unya nanugpa ang mga mananagit nga langgam. Unya gidagit tong iyahang mga pinikas. Ug niingon ang Dios, sa pagkamatuod ang imong kaliwatan, magmadumuluong sa nasod nga dili ila. Mga masabot na to nga kini daing Dios mubasa o sinyalis. Kay sinyalis man to. Tungod atong pagdagit, nasabot man na yun nga ang isulti man na yung Diyos nga ang imong kaliwatan mahimong dumuluong sa nasod nga dili ila. Dagit ra ko to, no? Dagit ra. So karon ano sa man ni matuman? O natuman? Natuman ba niya sa adlaw, mga adlaw ni Abraham? Wala, kaya ang mahimong dumuluong iyang kaliwatan. Dito ni matuman
sa kaliwatan ni Jacob. Unang masabot kayo ninyo to, nakadto ang pagsulog nila sa Ehipto, aron to sa paghatag o katumanan na ang iyang kaliwatan magadumuluong sa nasod nga dinila. It means, gi-script na daan sa Diyos ang kanan. Munang ang kalibutan sama sa usa ka drama. Unya, unsay gidama sa Ginoo aron sila maluwas dito sa Ehipto, usa sa napulog ka anak ni Abraham nga si Jose, igsuon ni Benjamin nga anak ni Raquel, nga asawa ni Jacob, igsuon ni Leah. Gipadad-an og duha ka damgo. Munang kaning kalibutan, nga istorya ni sa damgo. Dunay damgo ug dunay aktual. Inana. Unang damgo ni Jose nga dito sila sa kapatagan, nagbangan sila o mga binangan. Unya ang iyang binangan ni Tindo o niyukbo ang binangan sa mga igsoon. Simple kayo, nasabot sa mga igsoon nga sila muyukbo niya. Nasupo sila samot. Kay una sa tanan, nasupo na daan sila ni Jose, kay pinangga siya ni Jacob, labaw nilang tanang igsoon, plus damgo pa nga sila muyukbo niya, nasamot na sila kasuko. Unay unang damgo, kay kaning damgo manggod, nga tinuot, magsumpay na, dili kay usalang, magsumpay, dili kay magdamgo ka humana na yun. Dipindi po, no? Nakuusa ka damgo, nga tinuot na ang tanan. Mahalang di ka mag-oo, dana na. Ikaduhang damgo nga gihimo ni Jose, o ipadala sa Diyos ito ni Jose, ang 11 kabituon, ug ang bulan, ug ang adlaw, niyukbo niya. Nasabot ni Jacob ngayang amahan nga hasta sa muyukbo. Pero wali lang masabi kung kanus ang katumanan ug sa unsang paagi sila muyukbo. Mga kaning kalibutan, drama yun, ug makasabota. Kaya kung di ta kasabotan ng kalibutan, di po sila di ta kasabot nga nung nainunanin ng itabuha karon. Ngano inunanin ni? Namingon sila nga sa Bible, bawal mga sawa daghan. Wala mga sawa. Ang sawa din ko. Kana ganing mingag mga sawa, gituyuan mo. Wala na kong gituyo eh. Sa drama, ako ay ilang giulian. Kay pag drama ni Ginoo, ako'y gigama sa Ginoo nga lawas, na may mga asawa aning tawhana sa una, ipabalik. Dili kay ako'y nangita nila para maasawa sila. No, mo na inyong answer. Kanya ikaduha, wa na to itago. Kaya ang binuang adi na kinahanglan akong ipasundaya. Mo na ilana diya nga og dautan din itago ina. Kamo kuno, kinsa man kuno diha nga naikabit ito kasi ang asawa. Ha? Sugot kay ang asawa nga nasa ikabit. Oh, dili. Sino to? Publiko kayo mo. Live pa yun. Nya, nahibalo na daan ta sa mga panuliso, kay duhar man kabahin ng inungdan sa pagpanuliso. Panuliso, tungod sa kainggit, kasina, o panuliso, tungod sa katarungan. Mara na. Pero ang answer, wala po mga asawa nila. Nga naman, wala man ako sila tuyo pangita. Sila may damgo man ang isubay. Kung drama man di man magama. Di man mabanhaw mo. Di man mabanhaw yung mga anak sa Diyos. Di man magkita. Pag ingon sa Ginoo, mali ha? Hebreo 11:35, ang nangamatay ng mga anak, gipabalik sa ilang mga inahan, pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban, gipanagsakit ngadto sa kamatayon,
nga na nagsalikway sa kagawasan. Ngadto sa labi pa, ngadto sa pagkabanhaw, sa labi pa kamaayong kinabuhi. Pag ingon aning istorya nga, ang nangamatay ng mga anak, ipabalik ngadto sa ilang mga inahan, ayaw paghunahuna nga imong inahara. May nga ni kag inahan, manukad kang sara. Kay mo ito'y inahan sa mga anak sa Diyos. Kay si Abraham ang amahan sa tanang mga anak sa Diyos. Mga kuntuot ang kaning tao Diyos, mga tao Diyos, si Abraham Diyos. Kanang atong amahan, Diyos, tao. Kung mutuo mo sa isulti ni Kristo nga, ako mag-aingon mga Diyos kamo. Sa ito pa, kung nawato na ko itong sulti ni Kristo nga, kita din mga tao, mga Diyos si Abraham nga atong amahan Diyos to. Amahan to na to. Bilang mga tao para Diyos. Nga, na ay Espiritu Santo sa atong lawas na dapuyo, nga gigama sa Ginoo samtang wala pa ang kalibutan. Minana, aron kita makalakaw dili nga makanindot. Dili kay kalag, espiritu dito, to. Na una nga tuyo sa Ginoo nato diri sa kalibutan, kuhaon ning sala. Kay nilutos ang kamatayon dili tungod sa matarong binuhata, kundi tungod sa sala. Mura na hinungdan na ng gilutos ang tao sa kamatayon. Unya ang entero kalibutan gilutos sa dakong kagubot tungod sa sala. Ang tuyo sa Ginoo kuhaon ning sala. Kung wala na ning sala, asa may kamatayon mulutos? Nga ang kamatayon ipadala tungod man sa sala. Mubitaw nga ang Ginoo ganyo kanunay sa tao. Likayi ang dautan, pilia ang maayo. Ang dautan pagapatyon, ang dautan pagasunugon. Ang unta nga kitang tao, mahadlok kita mabuhat ng dautan. Ang tuyo sa Ginoo para ma-stop ang kamatayon. Kay kanang kamatayon, kapungot na sa Diyos, sa tao makasasala. So kanus ang ma-stop ang kamatayon kung undang aning kapungot sa Ginoo. Kanus ang undang ang kapungot sa Ginoo kung wala na kay sala. Wala kasi kasimple. Dili kay gugunin kalibutan, sunugon ng kalibutan, para lang di mamatay ang tanang mga tao. For God so loved the world, and He gave His only begotten Son. Gihigog na sa Diyos ng kalibutan ang sunugon. Kung sunugon wala lang nila masinoo. Ilan yung ikuan nga, alawat ang kalibutan kay si Satanas. Kanang Satanas dautan. Manang may Satanas, kay kaning Diyos, dubol. Duha may sulap ng espada. Duha, sulap. Tanawan ninyo, para makasabot mo, unsa ning duha ka sulap. Kung ang mga Israelita sa una magbuhat sa matarong, supay sa bumuton sa Diyos, muani sila mga panalangin. Gugma, kaluoy, panalangin, naan nila, nang sulaba. Sa oras na sila magpakasala, itugyan sila sa dautan ng mga katawhan. Pambihagon, pamatyon sila. Kayo mo ito'y ikaduhang sulab sa Ginoo. Manayon ng Ginoo, kung dito sa iyo ka nga inyong pagkatuan, di ka mo magbuhat sa matarong, itugpo-tugpo ka mo sa mga nasod na dili inyong gusto. Ulipunon ka mo, patyon ang inyong mga anak. Espada to sa Ginoo. Ikaduhang sulab to sa iyong espada. Nga Diyos siya po'y gatugyan niya lang ito. Iyan na niya kasimple. Pastilan, pagkasayon kayo ng kalibutan. Purting sayo na. Kana din gihimo sa Katoliko every Biyernes Santo, drama na. Ilamang gidrama itong kamatayon ni Jesus. Sa tuyo anak na, magpabilin sa kasing-kasing sa mga tao. Ang kahanawa o ang kaluoy sa paghitabo sa aktual na kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo sa Kalbaryo sa Cross. Tama na. Mao nga kaning
pagkabanhaw, dramahon sa Ginoo. Kanang pag-inos Ginoo nga, ang nangamatay ng mga anak, dili kay mga anak na to na kita. Kay mga anak kita ni Abraham. Ipabalik ngadto sa ilang mga inahan. Mingan ni kag mga inahan, dili kay imo rang mga inahan diha. Si Sarah mo to'y inahan sa imong inahan. Basahon ko ninyo ng Isaias 51, 1 o 2. Kung sa'yo gisulti, tumanaw ka mo, ang gisultihan sa Diyos ani, kay si Isaias na ng propeta na, ang mga Israelitas na, nga mga anak sa 12 kabanay ni Israel o ni Jacob. Tingnan ng Diyos, tumanaw ka mo, kang Abraham na inyong amahan. Ikalayo na itong amahan, ang ni Abraham. O kang Sarah nga nanganak ninyo. Sa tinuod kung itong immaterial, di dito sila anak ni Sarah. Layo na kayo sila, pila na kainahan. Usa ko sila ni Buwa. Pero lahi na ko ng Diyos ko. Dili mo magpirahan itong tao na kung kani mong inahan, kani di na mong inahan, hindi ang inahan. Lula na lang. Unya kani di na mong inahan. Sayang inahan, dili na. Wala na kakahibalawan eh. Sa Ginoo dili yun na. Kanang inahan ni mo kay inahan mo na sa imong mga inahan tanan. Mga si Sarah, inahan sa imong inahan, sa imong inahan, sa imong inahan, sa imong inahan, sa imong inahan. Si Abraham, amahan sa imong amahan, sa amahan, sa amahan, sa amahan. Mga si Abraham, amahan sa mga amahan, sa mga anak sa Diyos sa liputan. Dili ka manggawas ng mga anak, kung dili ni istoryahon sa Ginoo. Kay kung giistorya sa Ginoo, ang pagsulod nila sa Ehipto, kung giistorya sa Ginoo, ang kahintang ni Ginoong Hesukristo, katong kahintang sa kong Ginoong Hesukristo, istorya man ko, maura gihapon karon. Ang pagdabanhaw, dramahon kani sa Dios. Manang pagawas, tabangan gikag kulata, tuliso, kay dili man ko ilang ilauman, gikan sa pagsugod nila o kupot sa ilang Tinoo. Inana. Muni nga, dili ka maundang sa pagpasabot, nga kaning kalibutan, gihimo sa Dios nga sama sa usa ka drama. No gani nga, ug naay magsasangyaw ngani, hala mo na ginagitag na. No na ginagisultis ng Ginoong Hesukristo. Di sa to ba script na daidaan nga moabot na yung mga dautan. No? Nya di na siya drama. Kung na may dautan moabot, kinsa may kapadala ang yawa ang Dios. Oh, kay siya may direktor. Pananglitan dito sa pelikula. Kung nairipis dito sa pelikula, kinsa may gabuhat na ang mangrita. Ikaw ang direktor nga gabuhat na. O ya, sa dali ito ng rep. Nato may direktor. Ina na. Unay dapat masabtan nyo. Yawat na lang. Makaluwas ka o pila kang makalang. Ika na ang pagkabanhaw ani. Dili man kay kanang nga ang kamatayon sa tao diha nga namatay may banhaw. Dili man. Katungtungo sa Diyos ni Adan notoy wadon. Kay dili mo atong luha, dili mabanhaw ning tao. Kay ini ka bata, ini ka tao nimo. Gahula kung kamatayon dito sumahan. In anak. Kuni nga sama ni si Tura. Inani akong nakita ang pranawon. Ako di ako sa bintana. Gatubang ko sa bintana sa sulod sa akong balay. Tinuod niya, mabitaw nga kinahanglan nga dili ka mahadlo kung sulti. Basta tinuod lang. Ay kung musulti ta sa tinuod, nga tinuod na atong gisulti sa kalibutan,
kanang tanan nga motulisok nimo diha, kanang tanan nga motamay ana, dunay silot na. Pero gani ug bakak ang imong gisulti, may tulubagon ka sa tanang mga tao. Sa tanang mga tao nga mituo sa imong bakak nga gisulti ug sa tanang mga tao diha nga motulisok nimo, wala sila'y tulubagon nimo. Mas ikaw pa ang may tulubagon diha. Pero kung kaning atong ditugan sa mga tao, tinuod ni kanang ilang pagpanulisok na to, silot na nila. Mao nga akong nahuna, di na to itugan, di na ko itugan dili sila masilutan. Kay mabasa man na yung kasulatan, yung si Jesus, bulahan ang wala masayod kaysa nasayod. Dili sila masilutan, kaya wala natutugan Gitago-tago lang. Pero itugan na to ang tanan. Silot to. Ay di naman mabasa ang gingon nga, bulahan ang wala masayod kaysa nasayod. Di na ito mabasa to ang wala masayod. Gitugan man yun. Noon siya ay usap sa hinungdan nga, atong gitugan din ako. O inani ang tinood. Kana si Siljoy Isparcia. So wala pa na siya nahimong sawa, inani na. Kumana nato makita si Sarah. Kumana si Agar. Sa nagulat pa ko og duha ka tuig ni Agar, ni Ila, damgo man ko ni. Saan man nga damgo man yun. Unya, dili kay akura, hasta mo. Daghan, dili kay ako lang. Kaya kaning damgo, saksihan na sa mga tao. Basta ikaw, isa ko diri. Unya, ang importante diha, ato silang ipahukom, ipadesisyon na to, mudawat o dili. No? Kaya aron, wala ko kayo tulubagon niya. Kung anak ka careful, kung anak ko ka careful, yung anak ko ka, kuan kayo kaning, yung anak ko ka, nagbantay ko kayo nga, dili ko makasala, dili ko masayop. Kaya kung masayop ta, walay reply sa ilang pagpanuliso. Tanawa ka rin din. Daghan ng mga diskusyon nila. Matay, anak, balo naman mo. Kay silot na sa ilang pagpapakaulaw na ko. Nga naman, wa man gud nato itago. Gitugaan man gud. Mo gani nga masilutan sila kay gitugaan. Kung wala na to itugaan, di sila masilutan. Kung gitago-tago na to na. Inani na ako. Gadang ko nagatindog ko diya sa bintana sa akong balay nga dos andana. Unya, sa atbang sa bintana, doon ay mansinitas. Mansinitas nga kahoy. Linaw kayo ang panahon. Takulahaw lang, doon ay langgam nga nitog pa dito sa sanga. Siya po isang. Masayaw-sayaw ang langgam na gatubaw na ko. Nalipay ang langgam nga nakakita na ko. Kay di ay, katong langgam binuhi ko nun ako nga pirting dugayan na kayo nawala. Sinagalan ng buwan, no? Nadugay niya siya sayaw na nahimong ng babae. Pagkahimong babae, siya nang sisitura. Sisitura man din siya. Unya ang babae, si Cecil Joyman. Lalang yung tagili. No? Mao nga, atong ipadesisyon nga, inanay madawat na siya. Kaya dili, namitataglain, ganang pinasing-kasing ng dawat. Nung wala na to, dili kaya kung hintuyo, nga nang asawa. Dili kaya kung dituyuan sila, para pangasaon. Kung dili, nahimo silang asawa, tungod sa damgo sa espiritu. Busa, kanang tanang mo binuang, tanang nga mo tamay, gaba ang ilang mabago. Magabaan sila. Dako kayong gaba. Ang gaulat nila gaba kay di man makakod o bakak pa ni may tulubagon ko sa tanang mga tao. Sa Diyos, dako kay kong tulubagon o sa tanang mga tao. Sa inyo o sa tanang mga tao.
Pero kay 100% ang atong kasing-kasing dili pa ka. Munang isog ang atong kasing-kasing nga mutuo nga kaning mga tawhan na masilutan sa ulahing mga. Either iyang anak, iyang asawa, iyang bana barong mamatay, iyang anak mamatay, na nga, silutan o sa klasya sa pamtang sa Ginoo sa silot. Ginoo na ipahala nila. Ang importante, ituganan na to ang mga tao sa kalibutan. Busa, atong ipasabot nga ang kalibutan sama sa usa ka drama. Kung masabtan nila ni nga sama din sa usa ka drama hangtod tong panahon ni Ginoong Jesucristo, basahon nila tanan ng istorya ni Ginoong Jesucristo diha. Ang tanan na panghitabo katumanan to sa mga gisulti sa propeta. Siya bita kasabot nga katumanan mga ato. Di makasabot nga script dito. Kasubay dito script si Jesus. Kaya kay kasubay mo dito script, di dito drama. Ha? Nagasubay man dito script. Unya maupod ni karon. Gahinam-hinam ang mga tao o pagkabanhaw. Pero wala kay balo kung unsa ang paagi sa pagbanhaw sa Diyos. Ay kato kang Jesucristo, pagkabanhaw naman ito to. Ingon siya, ako ang pagkabanhaw kung ang kinabuhi. Ang tanan na buhi, mutuo ka na ko, dili lagay kumatay. Sahon sa Juan 11:26. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang tanan nga buhi, tuo ang sali ka na ko, dili mamatay. Pisikal man to. Kaya sa pagkamatay sa pisikal, kung si Kristo buhi hangtod sa hangtod. Na? Kung si Kristo buhi to sa Israel hangtod sa hangturan, kisa may mamatay nga, mabuhi mo ganing patay. Siya ang pagkatapos sa kamatayon. Kaya siya ang pagkabanhaw. Kung si Kristo nakahari sa Israel, wala na to, mapatay nila, wala nila patya, physical dito si Kristo na mulimpot sa trono ni David sa Jerusalem. Buot pasabot, si Kristo, kaya wak may kamatayon na iyang lawas, ang mga tao po, hawa po ito'y kamatayon. Nga kadtong mga tao na maghimpit sa pagkamatarong. Ay bisan gani itong mga bakon, hulihan gani niya. Kato ganing namatay sila sa ro, nabuhi pa gani. No? Kato mga wala may gininhawa, nangabuhi gani niya. Kung sa kung may kamatayon diya, kung nang iyong sisos, mga matay ko mo sa inyong mga sala. Gawas ko, mutuo ka mo na ako mo ang Kristo. So, moto'y dagway sa pagkabanhaw sa tao. Pisikal, dili, kalag na kanang inyong nilaog. May paisantil mo, makita ka sa siyota. Kanto, mula po sa malang ni Halubla. Di naman tumusubay kasada, dito naman itong kanutan. Ganahan sila na, kinabuya. Ang tambalan sa Ginoo, pinadayag 21:4. Pahiran sa Diyos ang tanang luha sa ilang mga mata. Kato mga dagwayas tao nga, kato mga kalag na nakas langit sa may luha to. Sa may pahiran na to, sa luta o niya mo. Maulaw kaya ko ito natubang nito eh. Nga nailuha. Buti pasabot, kaning luha nga ipasabot niya, mga kubri, kakubrihon sa tao. Kaya ang saan ni Kristo, itang mga kubri iyang datuon. O kanang na ang saara, ang paglaod na to, naa sa iyang kamamahalan, sa iyang panggobyerno. Muna'y atong gihula, o muna'y itong giampo, adlaw gabi, o sa matag Domingo, sa magpaghapa, nga ang tanan, matuman. No? Inaana na. So, wala naman tayo oras. Sa oras naman kita, balik na punta o makuhon, o diri takutob may gabi ng tanan. Laglag
Krista.